Good morning everyone. Mag-live ta kay busy kay tarong adlaw. Salamat sa Ginoo sa higayon. Ako sa i-share mga igsoon. Maing buntag sad Rusty Nanali Badilla. Maing buntag igsoon. God bless. Salamat sa panahon. So ako mong gi-encourage nga itong i-share atong live mga igsoon. Praise God. Hallelujah. So again, mabungahong kabuntagon mga igsoon, no? So unang adlaw sa simana. It's a blessed Monday. Salamat sa Ginoo sa bag-ong kabuntagon. Daghan ang wa ka mata gahapon, ako na ning gibalik-balik mga igsuon. Daghan sa wa ka mata karon. Apan ikaw ug ako gipamata lang gihapon. Angayan lamang siyang himayaon sa bag-ong kinabuhi, sa gasa sa kinabuhi mga igsuon. Hallelujah. Anyway, Monday man taron pero wala ako sa Cebu. Actually, every Monday, I will be at Cebu City Jail. Pero, karong igsoon, wala ako kay busy kayo. Kay, na importante nga buhaton. Kay, na blessing ba, no? So, karong buntag, kauban sa akong asawa, mamalit mi og tiles, among ikumpleto. Last week, giuna na mo palitong para sa tunga katong murag na i-design siya bitaw nga color red para sa tunga lang niya. The rest sa tiles mga igsoon is this morning. That is why ming balibad sa ko sa akong team dito sa Cebu nga dili sa ko kauban sulod sa Cebu City Jail next Monday na. Kay busy kay preparation mga igsoon for our coming church anniversary this coming Sunday. First Sunday of May, church anniversary nato diri. Onya karon pong Friday, speakers at ko sa anniversary and Thanksgiving sa diri ra pud sa Bohol, no? So mao na nga daghan ko gi-prepare akong kaugalingon. Onya needs ang akong presensya diri sa akong asawa kay mao lagi kami may maguban-uban kay ako may driver para sa pagtrabaho sa church mga igsoon. Answered prayer, glory to God. So mao na nga kay busy man ko kayo karong adlaw kami. Naningkamot ko nga maka-live, no? Actually, gabi mag-live na untapog ko, pero napiki ba? So, mauna nga naningkamot ko nga karong kabuntagon, maka-live ta mga igsoon, maghisgot ta sa pulong sa Ginoo because I believe karong mga sunod nga mga oras, karong adlaw, busy ko. Nya, ugma na po ko appointment sa abogado. Ugma schedule. So, busy. Mauna nga mingon bitaw ko ninyo nga kanang nangutana na ako nga kanusa daw ko mag-live, dili jud ko maghatag og time kay ako igsoon basta na lang ko ibakante mag-live jud ko kay mao man ni akong ganahan. Mura bitaw ko og maligon, makabaton ko kusog kung maka-live ko, maka-share ko og mga short video sa Facebook kay kung dili ko maka-share everyday, murag magluya ko. Sa ako lang kasi natian, no? So ingani sad ko, no, himaya sa Ginoo na nga maningkamot jud ko nga paambit ko sa pulong sa Ginoo matag adlaw. Shout out Sister Joliet Joy Napadaw Sanchez. Good morning, Pastor. Good morning sa Digsoon.
And to Sister Jelis Ramoso, good morning. Good morning. God bless. Thank you for your time. And again, let's share our live this morning. Ato ning i-share mga igsoon. And kisa man to, murag na yung nag-sinog stars. Atong i-share ni atong live this morning igsoon kay mga nindot igsoon. No? This is for the glory of the Lord. And mensahe sa paglaom. Mensahe igsoon nga maghatag na to comfort, maghatag na to giya. And ang atong topic for this morning, nindot ni kay pagdaig sa Ginoo taliwala sa unos. Mao ni atong topic karon, praising God in the storms or in the midst of every storms, no? So mao na atong topic karon. Why is it that we need to praise God in the midst of every storm? Ngano man, nganong kinahanglan nga magdaig ta sa Ginoo bisan na atas unos. Nganong di man ta mag-uol, nga tao ra man ta. Ato na isigitan karon. Shout out watching from Jensen Jet Tagalan Tibag. Thank you Igsoon for watching. Shout out from Jensen. And to Sister Jenny Sue, have a blessed morning everyone, followers of God. Shout out Pastor from Davao City. Shout out Sister Jenny Sue, watching from Davao. And taga Sibora daw ni siya, si Juliet Joy Napado Sanchez. Shout out Igsoon. Excuse me. And of course, another from Jensen City, Sister Remy Sidols Surigao. Okay. Thank you. And to Sister Marife Tero, good morning, Sad Igsoon. Jensen Pride, as always, pirminti ni, kay numdom ko ni Jensen Pride. Followers sa ninato sa itong previous page. Good morning, Igsoon. Anyway, kung nagtanaw karon din nga wala pa ka naka-follow sa Mabunghawang Kristohanon 2.0, please do follow kay nako diri mag-live kanunay. Salamat sa Diyos, maka-join na pud ko sa pamahaw sa kalag. Amen. Sister Jelis Ramuso. Okay. Good morning, Pastor. Shout out from Davao, J. Cervantes. Pirmintini. Okay. Jensen Pride watching from Canada. God bless you, Igsoon. Brother, God bless you. God bless you more. And shout out to Brother James Soralta from Moncayo, Pastor. Okay. Blessed morning, Pastor James. Greetings from Kipa, Irog. Irog din eh. Good morning, Pastor, from Evelyn Nalugon, Bero. Okay. So, ang shout out ng OFW around the world, around the globe, shout out mga kaigsuunan. Mga seaman dia, shout out mga seafarer, mga naka-permanent resident, shout out, no? Namos kong prayer kanunay mga OFW and kabalo na mo nga usa mo sa akong priority why nag-live ko kanunay, okay, because I believe dili tanang OFW na adjay panahon nga makasimba, makapaminaw sa pulong sa Ginoo kanunay. Mao ning mag-live ko kanunay kay para sa ninyo bitaw nga makakita mo, makapamati mo pulong sa Ginoo. Shout out Pastor from Malapatan, Sarangani. Nakuan na na kinsa nga na to ato sang i-review eh. Noel Malayon. Okay, saan mo to? Yay, shout out. Nag-send og 100 stars si Igsoong brother ni o sister. Kokomi, hinapon man god unsa man ni siya, sister or brother. Thank you kayo Igsoon. God bless you more and more. No? Wala may kuno ngayo ani. I appreciate it. God bless. Kokomi Miyo Maruyama. Murag hapon yun eh. Thank you Igsoon. I guess you're from Japan if I'm not mistaken. Okay, God bless. Okay, thank you mga star senders day. Thank you subscribers ani nga page. Thank you. And papray ko Pastor galabad akong ulo. Ato nang i-appeal sa prayer. Magampo man taon niya after ani sa tanang mga naisakit no. Thank you Noel Malayon Tog. Okay. Good morning Pastor watching from Negros Oriental, Rofina Sines. And to Gento Ben Leonard Doben. Morning, Pastor. Morning sa Igsoon. From Turil, Davao. Nakalabay ko mi diri ba? Pag sakay na mo og nakalabay mi og Turil. Shout out, Left Jesus Higher. Okay, from Marlon Morales. Kalabay mi da Igsoon sa amuang pagbiyahe sa Davao Airport from Jensen. And, maing buntag ang call, Samuel Beltran Dumanon. Okay. Kuning angkol mga Igsoon, former police officer, retired na ni. Manghod sa ako ang papa. Nga naa sa Laguna man siguro ni. Thank you Uncle, God bless. And of course, to Brother Lord James Talingting. Usa ni sa ato ang subscribers
and Star Cinder. Thank you, thank you. Ako shout out ako ang mga kahigalaan dahil nga kapulisan diha, no? Mga followers na to, mga pulis from Luzon, Visayas, and Mindanao, ang Campus Menya, Cebu, Tagbilaran City sa Barak, shout out nako. Gamo ang hepe diri sa Clarin Police Station nga kanunay ko nagwali nila as their PNP life coach, si Police Lieutenant Chief Amba. Shout out sa nako be ang si Sister Janet Atwell Lozares watching from Seattle, Washington. Thank you, sister. God bless. Shout out from Sikihor. Okay. Gento Ben Leonardo Ben. Okay. Niya ko sa shout out ako mga classmates sa criminology during my criminology days. Shout out ninyo mga classmates diha nga mga pulis na karon. BFE. Okay. Shout out. Armed Forces of the Philippines. Shout out. Ug sa naghatag ani nga souvenir. Okay, so shout out sister from AFE. Good morning, Pastor from Jensan Jasper Pipico. Good morning, Sir Dixon. God bless you more, brother. Okay, so shout out na ko ang Cebu City Jail. Pasensya na mo mga brad. Dili sa ko kasulod karon kay busy kayo niya. Okay ra to og duol ang Cebu kay igor ako mo na diha mo sulod niya mo wali mo balik niya. Naman ko yung responsibility na ko yung mga importante pagabuhaton karong adlaw. So taon na jud ko kasunod but next Monday sure ko makasulod ko, no? So pasensya na, no? Cebu City Jail. Shout out na ko mga brad diha. Shout out to Brad Aris. Shout out Brad, nakasong prayer kanunay. Okay, mga brad na ko diha sa Alpha Caparo, shout out. Shout out na ko diha sila si Brad Mago. Ang t-shirt Brad sunod na lang iniganhan ako pohon. Gracias sa Ginoo. Brad Mago, shout out. Brad Ibang, Brad Ayan, ang mayor sa RDC1. Shout out ako sila si Brad Jao, mayor sa Maximum 15, man siguro to, I guess. Brad Jao, long live Brad. Brad Kenneth, long live gapon, no? Mga brad na ko diha, no? Shout out na ko ang manghod ni Brad Jomar, nga nasa Maximum 19, shout out. And then of course, shout out Maximum 4. Okay, namo sa prayer. Padayon sa pagmangalagad sa Ginoo. Shout out sa nako, ako ang akong team nga musulod karon diha sa Cebu City Jail. Living Water Christian Fellowship headed by Pastora Ninette of, okay, nga from Mandawi ba to? Okay, Mandawi. And then shout out ako sila si Brad Adsel, sila si Brad Louie, Brad Jerry, ako mga kauban ni, no? Actually kani ako mga great mga igsoon, mga piniriso ni sa una pod. Unya bunga ni sila sa sige ugwali sa Cebu City Jail or sa lain-laing prisuhan, sige ugwali ba na mga lagad sa Ginoo niya. Karon kauban ni nako nga mosulod sa prisuhan. No, mga gibag-o na sa Ginoo uban din himo ng mga pastor, no? Pero bang giita ni masalbahis kani matuhan na sa una. Ang amo ani nila pareha mig amo si Lucifer. Karon ang amo ang Ginoo na si Jesus. So shout out ako sila Brad Adsel, no? Brad Louie, Brad Danilo, Brad Jerry. Shout out diha sila si Brad sa mga banda Brad Adonis, sila si Pastor Herman. Okay. Pastor J, shout out. Sila Sister Jordan sa Payuban. Pastor Jimuel, okay. Sister Sheila sa Payuban. Brother Rodolfo og Arturo, puro ni Flores. Puro gyud po ni mga gikan da sa Cebu City Jail. Mga piniriso pero karon nang alagad na sa Ginoo. Okay? Shout out tanan, no? Shout out tanan ug sawan ako ma-mention. Shout out sa akong ka-team sa Living Water Christian Fellowship. And of course, shout out nako ang tanang mga jail officer diha, ang mga warden sa Cebu City Jail. Thank you so much. We are so grateful for allowing us to deliver the word of God diha sa sulod, no? Dili relihiyon namong gi-deliver sul gidala kundi lang pulong sa Ginoo. Shout out di ay si Pastor Boboy Falses, okay, from Jinsan or Bukidnon ba to nyo, Pastor? Usa ni sa nibisita na ko dito sa Cagayan during our short vacation. Nakalimot na ko, shout out Lombia City Jail, okay? Mga brad na ko da, pero naghan na da, mga brad na lunglib da si Mayor, ang Mayor da si Brad Ungas, shout out. Praise God, salamat sa Ginoo. Okay? Shout out di ay ni Sister Josefa Ulasiman, watching from Macau, China. Diha mis Macau, naka-anak ko sa Macau igsoon. In bakasyon mi diha sa before akong usawa akong kauban. Nang laag mi diha ba, okay po kayo Macau, daghang kay sugal. Nay kanang si tawagan na kanang dako casino. So diha mi nagdate mi sa mga asawa, Macau, Hong Kong, okay. Blessed morning, Pastor James, watching from Australia. Anne-Marie Copper. So,
Anyway, ako na yung shout out no ang ato ang mga followers sa atong previous page ng Mabungahong Kristohanon. Kung na nagtanaw karon diri nga wala pa ka-follow ani nga page Mabungahong Kristohanon 2.0, please follow kay diri ko nag-live kanunay. Diri ko tig-share gyud no. Kay usahay dili mo tawagan na dili mo notify kay wala mo gud naka-follow no. So balhin ta diri igsoon sa new page na to Mabungahong Kristohanon 2.0 kay gi-restrict ta sa mita dito kay naatay ning bisan pulong sa Ginoo tong gi-share igsoon, but sometimes di kalikayan nga naay namgod sila rules nga na sila mga kuan ba nga sometimes makabayulit ta bisag pang Ginoo, but kabantay mo igsoon labon ra bang naay maghubo di man i-violate no, dili i-block nila, walay restriction, naghubo nag-underwear no, pero ilahapon na no, ilahapon na basta kita nangita tagpaagi nga maka-live gyapon ta. So that is why naghimo ta ni igsoon aning abag-ong page na to Mabungahong Kristohanon 2.0. Shout out sa mga worship leader nga nakita ko ning pop out ni Rostom Baguio Tupa. See you this coming Sunday. Praise God. Ug ako na yung shout out ang taga Dawahon. Okay? Sa Southern Leyte ba na? Daghan daw kay tag followers diha nya nga tong tingog maglanog-lanog diha. Shout out ni Pastor Marlon Cotamora. Kita ta pastor karong Domingo na gyud. Siya tong speaker mga igsoon this coming church anniversary this coming Sunday, okay? So, shout out muna tanan no. Luzon, Visayas and Mindanao, shout out tanan. Brad na ko sa Seyas, Keptron in Arms, shout out ipataas na tong Ginoo. Good morning, pastor. Patabang ko og pray pastor sa akong pagumangkon adik sa email. Maogi ni problema ron. Mga bata ba? Singan kin Fukuda, salamat pastor mo hapon. Atong ning kuan apilon sa atong personal prayer, brad. Actually daghan kay parents ni approach na kuan ni regarding ani laging email. Adi kay siya ba niya. Nine times nga nag-lecture mi sa barangay kauban sa mga kapulisan kami. Mao ni kasagaran kuan problema sa mga ginikanan nga adik na kailang mga anak sa email, mamalikas na balikason sila di pa kuan ba no. Pero daghan kog mga disciples nga email player nakali ko usa sa disciple grasya sa Ginoo nga niagi siya top 1 diri sa Bohol before sa iyang panahon niya. Nabiyaan manggali way imposible sa Ginoo. Watching from Iligan City, kinsa man ni Kring Shane Katipampit Pavrigas. Salamat igsoon nga naabot sad kaani 2.0 Mabungahong Kristohanon 2.0. Ato aning avid followers and viewers sa previous page na to, original page. Pastor. Okay, Pastor Rodel Dilin. Sa may pastor. Good morning, Pastor. Pre-request, Pastor, financial for my two daughters. Okay. Ito niya, pilon, lagad sa Ginoo, amigo na ko ni. I guess, parang Assembly of God. Okay. Sama ni. Okay, Pastor, copy, Pastor, noted. Okay, so I'm watching from Agosan del Sur, JB Caceres Lorito. Good morning, Brad Pastor, watching from Kandahik, Clarin Longli. Brad, nindo yung tagbakanti ka, Brad, karong Domingo ba, anniversary na to. Dalahan ng mga Brad na to diha, tibok chapter, arita diri, maghuot na simbakan. Shout out ako, Brad Jason Umbahin Bautista, mauni siya ang GS, maganda bro, no? Sa diha sa Kandahik. Kalimot man ko sa atong Chi Omega ba to, diba? Kalimot ko. So, shout out akong brad, amigo kay nako nino si Brad Jason Umbahin Bautista, murag kaning tan-aw kuan siguro ni ba. Diok ni. Invite on ka na ko, Brad, karong Sunday, Brad, kung bakanti ka, kung dili, sagdilang kay trabaho lagi. So, long live, Brad, nakasong prayer, God bless, amping da. Okay, so daghan na kay tagkuan na nino, maing buntag pastor patabang kog pray sa akong igsuon na lulong sa inom. Palakubog sige. Diha ko gikan from Rondals atong ipiktura ni kay ato ning appeal sa personal prayer. Okay? So, let's pray mga igsoon. So, please share our live and don't forget to mention your friends and loved ones here in the comment section, and you can also type at followers, at highlights, at everyone para makabantay ang inyong friends mga igsoon. Who knows? One of your friends nag-need kayo aning a message. Amen. So maayo gali nga ato ning i-share. Shout out Ungkoy. Good morning, sad. God bless. Let's pray. Father in heaven, again we come into your presence. Nagpaubos kami sa among kasing-kasing.
among giila imong pagkabalaan, imong pagka-Dios, imong pagkahalangdon Ginoo. Dili ka basta-basta nga Dios. Ug ang imong pulong nga among gisgutan karon balaan kini kaayo. So Lord God, before we meditate your word this morning, please search our hearts. So siha una among kasing-kasing Ginoo, limpyuhi mi. Kung nay mga buling, mga hugaw nga imong makaplagan sa among kasing-kasing, unya wa mi nakabantay because sometimes Ginoo, there's so many times nga magtuo mi nga sakto mi kay tao raman mi Lord, but sa pananaw nimong sayop di ay. So naay mga panahon nga makasala mi nga wala mi makabantay. So Lord, pasaylua mi, himo aming angayan. I pray Lord God nga imong limpyuhan among kasing-kasing karon aron among madawat gyud Ginoo masalod ang blessing espirituhanon nga imong ibubo kanamo this morning. Lord, tagay usab kami madinawaton nga kasing-kasing willing mo accept og correction ng labaw sa tanan willing sad mo sunod Ginoo. Kaya ang panalangin na agyod sa pagsunod dili igo ang maminaw lamang mi unya ipalabay pikas dunggan. But the blessing, the breakthrough, the miracle, Lord God, nasa doers of your word. So Lord God, tagamig masinugtanon nga kasing-kasing, dili lang magsigig amen apan musunod, Lord God. Lord, you welcome ka na mo. We invite you. We invite your presence, the power of the Holy Spirit sa among pagabuhaton karon. Tagay mi kaalam nga langit nun. And ikaw lamang among giisa, wa mi nagpataas og relihiyon, Lord God. Wa mi nag-isa og pundok og grupo. We lift up only the name of Jesus Christ. Lord God, we adore you, we honor you right now this morning. Walay lain nga mong gibayaw, ikaw lamang. And Lord, panalangini ta ng viewers karon Ginoo. Bisan asa maabot ni nga live, Lord. Tuguti nga imong presensya, mabati na mo Ginoo. Imong himaya Ginoo. And let the power of your Holy Spirit will manifest, Lord God, as we meditate your word this morning. Holy Spirit, gi-welcome ka namo. And I pray nga mamuhat ka. This is your moment. Praying for fresh revelation. And let your will be done. Ikaw may matuman. Dili kami. Ang nabiling panahon, Amahan, amo itugian kanimo. This is our prayer in the mighty name of Jesus Christ. Amen. 60 viewers this time. So, again, anyway, thank you na nag-send 101 stars. Salamat kayo. Wadyo ko na ngayon. Kabalogin mo igsoon. Nga, di ko na niya. Wadyo mo kakita nga nagbutang kog Gcash dire. Nya ningingon ko nyo, please send star. But, na may ning hatag, I appreciate it. God bless you igsoon. Again, before we start, mag-start na ta. Please share our live. Ito share igsoon and mention your friends and loved ones dire sa comment section para makabantay sila. So again, our topic for this morning is praising God in the storms. Wow. Kasuway na ba mo igsoon nga nagdaig mo sa Ginoo taliwala sa mga unos? Ako gi-on air karon Pastor. Salamat Pastor. Thank you. God bless you Pastor Rodel of San Miguel. Okay, sakto ba ko Pastor? Kasuhay na ba mga igsoon nga panahon nga grabe kalisod. Sa panahon nga naata sa sitwasyon nga naipit ag maayo. Sa panahon nga financially unstable ta. Sa panahon nga nasakitan kag maayo but still you choose to worship God instead of worrying. Mas gipili nimo ang modaig sa Ginoo kaysa mag-uol, maghinuktok. Mas gipili nimo ang mag-ampo kaysa maghinuktok or mabalaka. Kasuhay na ba mo igsoon? Because, actually, igsoon, kaning pagdaig, igsoon, sayo na siya kung hayahay ka. Ang pagdaig, igsoon, pagpasalamat sa Ginoo. Lami kay nabuhaton sa panahon nga okay ang tanan. But sometimes, sa panahon nga nag-struggle ta, usahay, igsoon, mapiktuhan na tong pagdaig. Ang atong hallelujah, mailisan og hallelujah. Di ba? Naluya na. Ang kusog mo hallelujah, nangaluya na. Sometimes, nga na, di ilalim. Kay naay panahon, igsoon nga, lisod kayo, idaig kay sakit kayo. Gilutos ka, gidaot imong dungog, gibutang-butangan ka, o gistoryang dili maayo, igsoon. Gitraidor ka sa imong higala. Okay? Giunay ka og traidor sa imong igsoon, flesh and blood. No? Gilutos ka sa imong kaugalingon nga mga igsoon sa pagtuo, sakit na. No? Mao na nga usahay, mag-question ka sa situation, but igsoon, kabalo ba mo igsoon nga sa panahon nga lisod mo daig sa Ginoo. Sa panahon nga lisod ipasalamat or lisod iampo tungod kay sakit kayo imong gibati.
mauna ang saktong panahon nga ato siyang daigon. Mauna ang the best moment to worship, to pray, kay naibuhaton si Lord sa imong sitwasyon. Ako na nasinatin how many times igsoon. Tanan nga akong gi-share dire, kasagaran ani experience na ako. Kung unsa ka maayo ang Ginoo, kung unsa ka powerful ang iyang pulong. Amen. So good na ta. Again, please share our live and i-mention yung mga higala igsoon para makabantay sila nga nag-live ta. Kay dili ni mo notified kay naanabya ni issue gi-restrict ba yata niya ako bay kuanan ni no kanang tawagan admin. Okay, so ang ato ang teksto nanapo nimo kuano. Okay, so ang atong teksto mga igsoon karong kabuntagon. Yara mga igsoon na kay murag gi-distract na punta. In Jesus name. Praise God. So atong teksto mga igsoon nasa Habakuk. Okay? Siguro uban ri are so familiar with this verse. So ingon si Pastor Hook Up, kasakto ba ni? Live on air in GFM 104.9. Nag-live daw ta ni Pastor. Thank you, Pastor. God bless. Okay. So ang ato ang teksto karon igsoon ari makita sa Habakuk. Si Habakuk usa ni kaalagad sa Ginoo propeta ni. Okay? Ingon si Prophet Habakuk in the book of Habakuk chapter 3 verses 17 to 18. Bisaya ta. May ni Bisaya ta kay aron magkasinabot ang mayo ba. Pero igsoon ay ning testimony nga usa ka bae man to. Ning share siya ba sa testimony nga. Bisan daw iyang anak Tagalog kay nataw daw sa Manila na. Pero slowly but surely nakasabot daw siya kadugayan sa live nato nga Bisaya. Nga nag-anam-anam, nay progress ba namuhat ang Ginoo siyang kinabuhi. Praise God, himaya sa Ginoo. So Habakuk 3:17 hangtod sa 18 nag-ingon diri. Si propeta Habakuk igsoon, bisan pagdili na mamulak ang igera o mamunga ang mga paras o ang mga olibo, bisan pag wala na'y maaning abot sa kaumahan, ug wala na'y sulod ang ilang mga puy-anan, ug mga matay na ang kahayupan, ug wala na'y sulod ang ilang mga puy-anan, magmaya gihapon ako, kay ang Ginoo nga Dios maumay akong manluluwas. Balikon ako ang ingon ni propeta Habakuk igsoon. Sa Habakuk 3:17 hangtod sa 18, ingon ang pulong sa Ginoo, bisan pagdili na mamulak ang igera o mamunga ang mga paras ug ang mga olibo, bisan pag wala na'y maaning abot sa kaumahan, ug mga matay na ang kahayupan, ug wala na'y sulod ang ilang puy-anan, magmaya gihapon ako, kay ang Ginoo nga Dios mao may akong manluluwas. Ang Dios magapanalangin siyang balaang pulong. Fighter kay ni si Prophet Habakuk igsoon sa iyang gisulat, no? So nining kabuntaga atong nadungog ang sinulat sa usa ka propeta nga alagad sa Ginoo. Nga naa siya gi-share mga igsoon mahitungod sa kanabitang reaksyon niya. Kung unsa ang iyang reaksyon sa usa ka lisod nga sitwasyon. Kani iyang gi-mention nga sitwasyon igsoon di nilalim. Imagine bisan pagdili na mamulak ang igera ug mamunga ang mga paras ug ang mga olibo, bisan pag wala na maaning abot sa kauman. So kung ato ni siyang isamari igsoon, wa gyud lami ang nahitabo sa kinabuhi, no? Kana bang way kwarta, way bugas, way sudan, something ana bitaw? Mao ni ang iyang punto. Walang-wala, as in, grabe igsoon kalisod ang sitwasyon. Grabe kaipit sa sitwasyon. Grabe ka krisis igsoon. No? Grabe kalisod ni. Mao ni ang gusto ipabot ni propeta Habakuk igsoon nga kuan kanang ang sitwasyon ipit-gipit jud kayo, no? Walang-wala jud kay igsoon, no? Nasakitan jud kag maayo. Naa jud kas kalisdanan, naa ka igsoon sa let's say kasub-anan, kagul-anan. Mao ni. Kay ngano man wala nay bunga ang mga tanom, wala nay bulak sad nga nindot kay tanawon, no? Murag walay maayo kay ang bulak nagsymbolize na siya og something beautiful sa palibot nimo. Pero dili na mamulak ang igera, sakto ba ko?
Mamulak ba to? O, ang igira. No, wala. Bati na kayo. Maot na kayang palibot. Ang iyang atmosphere, ang iyang environment, ang iyang surrounding igsoon ni Prophet Habakkuk, negatibo. Ngit-ngit kaayo. But still, ang giingon ni Prophet Habakkuk igsoon, magmaya gihapon ako. Kay ang Ginoo nga Dios maoy akong manluluwas. So, pasabot mga igsoon ni Habakkuk igsoon. Wa siya ang iyahang kalipay, ang iyahang pagpangalagad sa Ginoo, wa magdepende sa palibot. O ano yung puntuan ni Habakkuk? Ang iyang pagsunod sa Ginoo, iyang pagsimba, ang iyang lifestyle, ang iyang pag-worship, wa nagdepende sa iyang circumstances. Wa nagdepende sa sitwasyon niya. Wa nagdepende sa panahon. Wa nagdepende sa season because na season nga bati jud kayo atong kinabuhi. Wa magdepende. Still, Habakkuk choose to worship God. Habakkuk choose to be grateful to God. Nga magpasalamat siya, magmaya daw gyapon siya. Ang punto ni Habakkuk igsoon bisan pagkusukusohon siya sa unos. Magsimba ako sa Ginoo taliwala sa unos. Magdaig ako sa Ginoo taliwala sa unos. Magpasalamat ako sa Ginoo bisan ang sitwasyon di angay pasalamatan. Magpadayon ko sa pagampo nga dili mo undang bisag dili ko angay mo ampo kay sakit kay akong gibati. Mao ni punto ni Habakkuk. Mao ni igsoon ang commitment ni Habakkuk sa Ginoo. Si Habakkuk igsoon ang iyang pagpangalagad sa Ginoo, no? Dili kontrolado sa pangitabo sa palibot. Si Prophet Habakkuk ang iyang pagpangalagad sa Ginoo, ang iyang pagpagamit sa Ginoo, wala mag-agad sa pangitabo sa palibot. Si Habakkuk igsoon, di siya basta-basta ma-disappoint sa mga pangitabo sa palibot. Bisag bati ang pangitabo sa iyang palibot, way makapugong sa iyang pagdaig sa Ginoo. Mao ni punto ni Habakkuk igsoon. Ug mao na iyang gusto ipaabot kanato nining kabuntagon. Kay dagang mga Kristohanon karon, ang uban dugay nang nangalagad sa Ginoo, bisan ang uban tigtudlo nag-Sunday school, tigwali na, grabe na kayo, no? Nagpagamit na sa Ginoo. But usahay ug moabot ang udnos sa ilang kinabuhi igsoon, di mo simba, nag-away sa asawa, nag-away sa bana, di mo simba, dili sa muwali. Pastor, dili sa ko muwali karon, dili sa ko mukuan. Kay nga naman affected sa ilang sitwasyon. Affected sa ilang palibot nga naman. Kontrolado pa sila sa ilang circumstances. Igsoon ang atong pagpangalagad sa Ginoo dapat nakafocus ta kanunay ni Jesus. Kinsa man day atong gilagaran, mao na. Kinsa man day atong gisimba. Amen. Si Lord. Kung makakatuon lang ta igsoon nga ang atong source, atong kalipay ang Ginoo, dili ka basta-basta ma-disappoint sa mga circumstances na to. Di ka basta-basta madala, matandog sa mga pangitabo sa palibot kung ang imong kalipay ang Ginoo. Kung ang imong kalipay nasa presensya sa Ginoo. Kung ang imong pag-focus igsoon, ang imong focus, ang imong kanabitang gitutukan kanunay si Lord. Amen. Di ka basta-basta matandog anang mga sitwasyon. Si Habakkuk ingani. Si Habakkuk lahi siya commitment, no? Kay bahalag di mamunga ang kuan kuno, ang igera. Bahalag dili na mag-provide og pagkaon og bunga ang mga tanom. Bahalag mga matay ang kahayupan. Grabe, imagine. Bahalag wala na'y anihon, igsoon. Still, magdaig siya sa Ginoo, magpasalamat siya sa Ginoo. Ngano man, tungod kay, ang Ginoo nga Diyos, maumay akong manluluwas. So, gi-recognize ni Prophet Habakkuk nga ang Savior niya, ang Master niya, the Blesser, ang source of everything niya, ang Ginoo, muluwas niya. So, ang punto ni Habakkuk igsoon, kumpiyansa kay siya. No, wala siya paki sa pangitabo sa palibot kung unsa ka lisod, unsa ka krisis. Way paki si Prophet Habakkuk kung unsa ka ngilad, kalisod ang sitwasyon sa palibot. Ang iyang una-una, wa man ko nagdepende diha, nagdepende man ko sa Ginoo. Ang iyang una-una, ang aning tanan kontrolado ni sa Ginoo. But at the end of the day, luwason ra ko sa Ginoo tanawa. No? Kaya ang Ginoo nga Diyos, maumay akong manluluwas. So, si Habakkuk igsoon, kampante siya kayo. Na siya'y pagtuo. Ngang Diyos nga iyang gialagaran, iyang agalon, muluwas niya, taliwala sa kalisod. Amen? Manang relax siya, karon naglisod ra ko.
Karon yes na ako'y utang pero before Judith makabayad ra ko. Murag nga na kay nganuman ang Dios daw, ang Ginoo, may iyang manluluwas. Kabalo ba mo igsoon nga kung ang source nato sa atong panginahanglan si Lord, no? Di ka makabisan. Usahay thrilling, usahay ginagmay pero kanunay. Usahay sobra-sobra. Di jud ka mahubsan igsoon. Once atong gi-recognize igsoon nga si Jesus may atong source, may atong tinubdan sa atong panalangin. Ang tubod sa Ginoo way undang ug gagas based on my experience. Amen. Si Habakuk grabe og commitment sa Ginoo. Imagine bisag dili na mamunga ang mga tanom nga wa na siya makaon murag something ana. Bisag wala na bati na tanaw ng palibot kay wa nay bulak, no? Ang mga kahayupan nga matay na ug wala na naghatag og ani ang mga kabasakan ba or kaumahan. Magpasalamat gyapon daw siya, magmaya, maglipay siya. Si Habakuk igsuon wa niya tagaig luna ang kagulanan. Bisag angay siyang maguol sa palibot. Again, mao gini ang punto na ko igsoon. Si Habakuk still nagdahig sa Ginoo taliwala sa unos. Ang unos wala makakuso-kuso ni Habakuk. Kung dili naglakaw siya ibabaw sa unos, nagdahig siya sa Ginoo. Mao ni dapat igsoon makatunan nato mga Kristohanon. Kay kung dili ta ka mao mo daig sa Ginoo taliwala sa unos, maunlod jud ka, malumos ka, mabackslide ka, maluya ka sa pagmangalagad sa Ginoo. Apan kung makakaton ta unsaon pagdaig, pagpasalamat, pagmaya igsoon, bisan naa ka sa unos. Di ka basta-basta maluya igsoon, di ka basta-basta ma-disappoint sa mga pangitabo sa palibot. Bisag nasakitan pagkag maayo, di nimo i-give up imong ministry. Walay bisang kinsa nga tao or situation nga maka-disappoint nimo. Kung kamao na ta mo sayaw-sayaw taliwala sa unos. Kabalo mo igsoon nga naay mayong benepisyo kung kamao na ta mo sayaw sa unos. Before na ko ihatag ang benepisyo, ako sa basahon ang giingon ni kuan igsoon Pablo regarding ani. Si Pablo na siya gisulat sa Tesalonika nga maumao gyud sa gihimo ni Habakuk. Ingon si Habakuk nga bisan pag wala na mga bunga ang tanom, wala na dili na mamulak ang igera, no? Wala na ani ang kaumahan, mga matay ng kayupan, still magmaya ko, magdaig ko, magampo ko. Mga lagad ko sa Ginoo mo nagingon ni Habakuk. Si Pablo po ningingon ngadto sa taga Tesalonika 5:16 hangtod sa 18. Maumao punto si Pablo og si Habakuk. Nawag ingon ni Pablo. 1 Tesalonika 5:16 hangtod sa 18. Ingon si Pablo, pag malipayon kamo kanunay. Maura man ni sa gingon ni Habakuk. Pag malipayon kanunay, it means in every situation magmalipayon ta. Kay si Habakuk ningingon, magmaya gihapon ako sa Ginoo bisag wala nay bunga ang mga tanom. No, wala na siya kanunon, wala nay bugas, walay sudan, walay lutuonon, walay kwarta, walang wala. Igso ningon si Habakuk, magmaya gyapon ako sa Ginoo. Sama ni sa gingon ni Pablo, pag malipayon kamo kanunay. Kanunay igsoon means walay exempted nga panahon. Every situation, kasakit, kasubanan, kagulanan, trahedya. No? Ingon diri mga igsoon si Pablo, pag malipayon kamo kanunay. Mao din ikabubuton sa Ginoo. No, nga di ta maguol. Tao ra man ko pastor. Yes, naam nang kagulanan pero ayaw gitugot nga magpabilin kas kagulanan. Pwede ka mo pabilin or mo gawas, choice na to na. Pwede ta magdaig sa Ginoo or maginuktok ta. Maginuktok ta, maguol ka, you are prone sa depression. Amen. Second, pag-ampo sa tanang panahon kay nganuman, usahay igsoon. Kung ang panahon igsoon lisod kaayo, kana bitang wa na ka kasabot kay mura og tan-aw nimo, wa na gyud maayong nahitabo si mong kinabuhi. Usay lisod ampo. Kay ang uban mga Kristiyano ni mangluod sa Ginoo, Lord, mao ba ni imong gibalos nako nangalagad ko nimo? Lord, mao ba ni ang nahitabo Ginoo nga mao ni? Ngano man ni paghuman ako pabautismo, ngano man ni nahitabo nako, grabeng paglutos, pagsulay. Ingon ang balang kasulatan pag-ampo sa tanang panahon. Ayaw gitugot nga ang imong prayer mausab tungod kay naa ka sa lisod nga sitwasyon.
Pagampo igsoon sa tanang panahon. Last, giingon ni Pablo, pagpasalamat kamo bisag unsay modangat kaninyo. Ano man kay kini maong kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Kaning pagmalipayon sa tanang panahon, pagampo sa tanang panahon ug magpasalamat sa tanang panahon, mao daw ni ang kabubuton sa Dios nga ipabuhat nato. Dili kabubuton sa Ginoo nga panahon sa mga unos maguol ta. Luoy kayo, magkatawa ang yawa na tanawa. Sa panahon nga yahay, hala, hallelujah, praise the Lord, kusog pa kay mulukso-lukso, inigsimba. Karon, tanawa na unsa ka, nalupog na ka. Ay, dugot nga katawaan ka sa yawa. But let it be nga atong tamak-tamakkan ang demonyo igsoon underneath our feet by worshiping, by praising God in the midst of every storm. Actually, igsoon mao ni, the moment we praise God, the moment we worship God in the midst of every storm igsoon, atong gitamak-tamakkan ang yawa na, di pa kawawa na to. Apan kung muhila ka, maguol ka, masubo ka, mabackslide ka, magluya ka panahon sa unos. Dako kay katawa ang yawa. Naunsara ka. Di ba? Muna igsoon dapat makakaton ta sa mensahe karon. Nga gikan ni Habakuk, gikan ni Pablo. Dapat makakaton ta pagdaig sa Ginoo bisan sa panahon nga di siya ang daygon. Ug karon igsoon tagaan ta mo igsoon og benepisyo sa pagdaig. Brad, thank you kay no, Brother Lord James Talingting for sending another 50 stars. God bless you more. Mga igsoon, na ay benepisyo kung atong daygon ang Ginoo sa panahon nga di siya ngayong daygon kay sakit kayo. Ako na ning gibalik-balik nga benepisyo pero ako ning balikon. Mao ni ang event na hitabo ni Pablo ni Silas. Basahon ako. Buhat 16:25 hangtod sa 17. Ingon dre ang buhat 16:25. Sapit na ang tungang gabi si Pablo ug si Silas nagampo ug nag-awit og mga pagdaig ngadto sa Dios ug namati kanila ang ubang mga binilanggo. Unya sa kalit milino ug kusog nga nakatayo pag-ayo bisan sa pasukaranan sa bilangguan ug nangaabli ang tanang pultahan ug nangatangtang ang mga kadena sa tanang binilanggo. Nahigmata ang tinugyanan sa bilangguan ug sa pagkakita niya nga nangaabli ang mga pultahan, gipakaingon niya ng layas ang tanang binilanggo. Busa gilanit niya ang iyang espada aron maghikog unta. Apan misinggit si Pablo, ayaw paghikog ani ara kaming tanan. So kung nakita rin mga igsoon ang nahitabo sa diyang nagdaig si Pablo ug si Silas, nagpasalamat sa Ginoo, nag-awit og pagdaig sa Ginoo sa panahon nga dili angay daygon ang Ginoo. Pastor, nganong makaingon man ka nga si Pablo ug si Silas dili angay magdaig, dili angay mag-awit sa Ginoo, dili angay mag-worship, dili angay magpasalamat sa Ginoo aning takna? Nganong makaingon man ka, pastor, nga dili sila angay aning magdaig? Igsoon, yes, dili sila angay mudaig ani kay kapoy kay kabalo ba mo igsoon nga hapit na nitungang gabi. Unya kani si Pablo ug si Silas ani puno sa bungnog kay gikulata ni gikan. Gipriso ni, giprim up ni. No? Wounded ni sila aning time emotionally and physically. Kay before ni nahitabo igsoon gibunal-bunalan gikulata ni. Gibunog ni si Pablo ug si Silas ani nga time. Unya asa sila gibutang ani? Naapa yun sa pinakasuok nga parte sa bilangguan. No? Luoy kayo niya nakasa sila ni wala. Na-frame up sila ani, kawawan sila maayo. Grabe ang ilang kahimtang ani, daghang kay sila bunog ani. Di ba kita mga tao usually kung nabunog ta, of course, labi na bunog kay pareha ni gikulata niya, gipriso, gikadinahan sila ani. No, hasta ilang tiil. No? Kita igsoon normally kung mabunog ta, stress ta physically, ang una na tong buhaton magpahulay ta og sayo. Hapit naman itong ang gabi eh. Magpahulay ta og sayo unya aron maghilom ang sugat, di ba? Nya siguro maghilak pa ta or unsa magampo pa ta or something nga what I mean is ang physical gyud na to rest kita ni totally. Why? Because pinagi na yung mga bunog, mga samad nila, no? Apan igsuon nya aside from that nasakitan sad sila makaingon sa danig na siya samdan sila emotionally kay wagod sila sala nya gi mura ko kita, di ba? Kung kita pasanginlan ta, kita butang-butangan tag istorya, madaot ang atong dungog, di ba? Samdan ta emotional. Pirigsoon si Pablo ug si Silas, wala sila pakialam
sa samad nila, sa bunog. Wala po sila pakialam sa time, sa oras nga hapit na tungang gabi. Kani untang time si Saul, si Pablo, si Silas sa mga tuog na unta, no? Aron inigmata nila, inikasunod og inikaugma, inigmata nila murag okay na ilang mga bunog. But no! Si Pablo, si Silas, igsoon unsa ilang gihimo, nag-awit og pagdaig sa Ginoo. Si Pablo, si Silas, nagpasalamat, nagsimba sa Diyos. Imagine, di ba? Dapat unta natug na yaw sa igsoon, ibutang talang og si Pablo, si Silas, walay bunog aning time. Nya wala pud sila gipriso. Kanang oras nga hapit na tungang gabi, lami na kay naibukot og habol, labi na aircon ang imong kwarto. Lami na kay naikatulog, lami na kay naigako sa unlan, igsoon, or igako sa imong asawa. Hapit na tungang gabi, ting pahulay na. Ang uban gali matulog na alas 8, alas 9, alas 10, pinakadugay alas 11. Pero kani igsoon, hapit na tungang gabi, bunog pa yun sila kayo ilang lawas. Naapag yun sila sulod sa prisuhan. Gikadinahan pa yun sila igsoon. But still, wala nila gipili nga mag-uol, mabalaka, maghinuktok igsoon. Ilang gipili ang magdaig sa Ginoo. Ilang gipili igsoon nga magampo, magpasalamat sa Dios nga labing gamahanan. Wow! Mao ni klaro nga example nga nagdaig sa Ginoo taliwala sa unos. Dili gid unos, nagdaig sa Ginoo taliwala sa buhawi, tornado or unsa man na. Nagdaig. Si Pablo, si Silas igsoon, dili man gud sila kontrolado sa ilang palibot. Sama ni Propeta Habakuk. Di ba ganina nagisgota? Ingon si Propeta Habakuk igsoon, bisan ang mga igira dili na mamulak, bisan ang mga kahoy wala na ibunga, bisan wala na ani sa kaumahan, bisan mga matay na tanang kahayupan, magmaya gyapon ako sa Dios. No? Meaning mga igsoon, si Prophet Habakuk, ang iyahang kalipay, wala nagdepende sa palibot. Dili siya kontrolado sa pangitabo sa palibot. Kontrolado siya sa Ginoo. The same ni Pablo o ni Silas. Amen? Si Pablo o si Silas, igsoon, wala siya gikontrol sa ilang emosyon, dili pareha na to, nga mangluod usahay. No? Kung mangluod, manggali igsoon, dapat mangluod ni sila, kaya wala sila gibuhat, nga dautan, nagwali ra ni, gidakop, gibunalan, gibuno, gipriso. Sama sa mga kriminal, gipasanginlan, igsoon. Daot kay ilang dungog. Tungang gabi pa dyan nila gihimo. No? Hapit na tungang gabi. Still, Paul and Silas choose to worship instead of worrying. Ana ramon ko na igsoon sa panahon nga naatas kalisdanan, nga grabe kalisod atong sitwasyon. Choice nato nga mag-uol or magdaig sa Ginoo. Amen. Si Pablo, si Silas, grabe. No? Makabless, no? Sila may gitawag og perfect or great example of worshiping or praising God in the midst of heavy storms. Wow. Nagdagrabing unos ni. Si Pablo, si Silas, igsoon, nakakaton nga ang ilang kalipay nasa ministry. Kaya nagministry man sila nigikan, no? Ang ilang kalipay nasa ministry, nasa presensya sa Ginoo. So, ebidensya lang ni igsoon nga once ang atong kalipay si Lord. Ang atong kalipay nasa presensya sa Ginoo ug pagtuman sa ministry nga iyang gipabuhat nato gipiyal. Dili ta basta-basta ma-disappoint sa mga pangitabo sa palibot. Di kabalo ba mo igsoon nga after sila nagdaig sa Ginoo taliwala sa unos nay reward. Nawa nay milagro ani nahitabo kay balo namang uban ani. Okay? Sa diyang nagdaig sila, okay? Nasa ko i-iconic so, no? Si Pablo, si Silas, nag-ampo niya, nag-awit og mga pagdaig. Ano yung tanga time igsoon? Nasakitan sila ni. Pero wa sila padala silang gibati. Kabalo ba mo igsoon nga daghan kay mga manag-uyab, mga igsoon, mga managinigugmaay ba? Sa panahon nga ma-broken hearted sila or mga batanon. Imbes nga ang ilang paminawon mga worship song, maminaw hinon sila atong mga love song about sa broken hearted na fixing a broken heart, there's nothing to say the day she left. Di ba? Di ba? Broken heart niya. Love hearts. Unsa pa ginayuban ng mga kanta nga igsoon, nga gi-inspire sa panuway igsoon. Kabantay mo igsoon na. Tana. Pamina mo! Mga batanon. Kabantay mo once ma-broken hearted ta, kay gibasted ta or gibiyaan ta tong uyab or nasakpan na to nga tong uyab, nailain or tong hinigugman nailain. Kabantay mo.
Once mamati ka og love song kanang pang broken hearted song ba, musamot kag ka-depress, kabantay mo. Musamot hinong kag kaguol, binuang man na. Paminaw mga batanon nga Kristohanon. Once ma-broken gani mo, kay tao ra man ta, natay pagbati. Ayaw gid mo paminaw anang mga wordly song. Ayaw mo paminaw anang mga fixing a broken heart, mga umiiyak ang puso ko't sumisigaw, mga love hearts. Unsa pa diha, mauna akong gibuhat sa una. Sa una nga wa pa ko'y Ginoo, adik-adik pa ko. Sige pa kog suyop. Masakitan ko igsoon, no? Magbogan ko uyab. Magsuyop ko. Ni kuman magtagay ko. Nya maminaw ray ko og mga timsong na mo, na mamitimsong ko nohay. Musamot kog sakitan, musamot kog kaiso, usay magpabuto kog pusil. Pan! Magwild ko. Tanawa ang resulta. Si Pablo, si Silas igsoon na broken hearted po ni. Ano mo kaingon mga pastor nga ng broken hearted? Broken sila ning ano man, sakit kay ni. Wa sila sala gibutang-butangan, gikulata, gipriso. Broken sila ni, but bisan si Pablo, si Silas broken hearted ani nga time. Unsa ilang giawit sa gingon dire? Okay? Og si Pablo, si Silas nagampo og nag-awit og mga pagdaig ngadto sa Dios. Ang giawit ani nila pagdaig, no? Mao nilang gikanta igsoon mga worship song, dili wordly song nga ubang kanta-kantahon sa mga Kristohanon. Sadly igsoon daghan kay mga Kristohanon ron. Daghan kay mga nasa worship team, but still ang naka-playlist na daghan kay mga wordly song, nga love song. Inyo hapon na. Pero diha ko gikan, tigkanta ko, ning agi ko bukalista og banda. Sa una pa lang tigkanta ko, naka-award gali ko sa una. Yes, di pangambog. Tigkanta jud ko before. Pero sa diyang nana ko sa Ginoo, ako nang gipapas tanan ako mga memories sa mga kalibutanon. Tigkanta ko karon pero mga awit nga may maya ang Ginoo. Sama ni Pablo, ni Silas igsoon. Broken sila ni. Samdan sila emotionally, but still they choose to sing a song nga maka-glorify ni Lord. Problema usaya ni mga batanon or mga naguyab dia og mga sakitana. Pangitaon dito ilang timsong nga wordly, sagaran mga labla, mga samot kabantay mo. Kabalo mo igsoon nga nakoy na kitan nga testimony nga naghikog siya paghuman niya og gibuwagan siya siyang uyab. And then sa diyang gibuwagan siya siyang uyab, nagubog-ubog siya niya. Naminaw siya sa iyang worship sa ilang timsong nga wordly, nga love song niya. Naka-headset pa siya sa diyang naghikog siya, naka-headset. So, pagpaminaw, iyang gibalik-balik o play igsoon, gi-repeat ang ilahang team song. So, na-broken siya, naminaw pa siya og broken-hearted song, matay siya, naghikog. Pero kabaw mo igsoon nga, once ma-broken ta, sakitan tag maayo din, maminaw ta og worship song, magdaig ta sa Ginoo. Diba? My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wala. Nai-comfort. Nanta ka ni imong gunit. Diba? Kabantay mo nga naay something, murag mo gakos ni mo, kuha ka. Diba? Wala ko kabalong no. Imo man kong giadto. Diba? Makomfort ka. Lahi, ang presence ni Lord mo naog sa imong kasing-kasing. Maayo ang samad. Ingon si Jesus igsoon, di ba, nga duol siya sa dugang samaran, nga iyang ayuhon tong mga samdan igsoon. Mao na igsoon, no? Si Pablo ug si Silas igsoon. Bisag nasakitan sila, gipili ila nga ang ilang awit sa pagdaig sa Ginoo. Tanawang benepisyo igsoon. Unsay resulta sa diyang nag-awit sila, ilang gipili nga magdaig sa Ginoo bisag naa sila sa kasakit. 26 buhat 16:26. The power of praise and worship. Wow. Unya sa kalit, milinog ug kusog nga natayiog pag-ayo bisan ng pasukaranan sa bilangguan. Og nangaabli ang tanang pultahan og nangatangtang ang mga kadina sa tanang binilanggo. Okay, dire lang ta. No. Pag after sila igsoon sa diyang nagdaig sila sa Ginoo igsoon hapit na tungang gabi no. Nagdaig si Pablo ug si Silas igsoon mingnaog ang presensya sa Ginoo, no. Presence man ni Lord kaning linog mo nagsymbolize ni presensya sa Ginoo, and then nangatangtang mga kadina, no? Tanang mga talikala, bugto, ang mga trangka na abli. Wow! So, naay milagro, naay breakthrough, igsoon, naay kagawasan man eh.
Kanang mga talikala na bugto, kagawasan na naikayuhan, igsoon. Amen? Sa ato ba mga igsoon, kanina yung magdahig ta sa Ginoo, mag-worship ta ni Lord. We choose to praise and worship God in the midst of the storm that we are in right now. No? Then, atong hagit si Lord. Kaning magdahig ta sa Ginoo igsoon sa panahon nga lisod kay day kay nasakitan tag maayo. Atong gikabuot ang dughan sa Ginoo ana kana mura bitaw og kana bitawng atong nahit si Lord ba. Amen. Nahit si Lord igsoon. No? Humok kayong dughan sa Ginoo na nga time igsoon kay ngano man sacrifice man guna siya. Sacrifice sa time nimo kay imagine nasamdan ka, sakitan ka, broken hearted ka nya. Aside from that, hapit na tungang gabi daghang nga gisikripisyo igsoon panahon nimo imong effort, grabe ang oras, ang imong pagkatulog, imong gisacrifice. Mao ni grabe igsoon sakripisyo nga pagdaig. Once himuon din na nato nga klase sa pagdaig igsoon, atong daigon, awitan, simbahon ang Ginoo bisan dili unta siya angay kay sakit kaayo igon imong gibati. Kung ato nang himuon igsoon nay milagro, nay breakthrough, nay kagawasan, nay kaluwasan sa tibok natong pamilya, nay financial breakthrough, nay kauswagan, kalambuan igsoon. Nay panalangin igsoon unsa man ang tinguha sa imong kasing-kasing i-grant ni Lord kana kung kamauta mo daig sa Ginoo taliwala sa mga unos nay breakthrough na imagine mga talikala na bugto ani nga time no nangabadbad ang mga trangka no naabli igsoon ang bilangguan kaysa presensya sa Ginoo igsoon walay dili matahiog. Even the foundation of that jail igsoon natayog siya sa kakusog sa presence ni Lord. Kanus-an na nahitabo sa dihang gidaig ni Pablo ug ni Silas ang Ginoo sa panahon sa unos. Amen. Igsoon to all of the viewers this time. Wala ko kabalo kung naamo sa unos karon. Wala ko kabalo kung naamo sa problema, but I do believe ang message ni Lord like this. Dili ni siya aksidente. Kung nagtanaw ka mo diri naamoy problema, unos na ninyo. Nagtanaw mo diri karon nga naamoy mga something yatubang nag-struggle ka or bugat nimo unos na. Dinigsoon kani nga mensahe para nimo ni. Kung nakas unos ron, dayga ang Ginoo. Amen. Nakas unos ron simbaha ang Ginoo. Ayo itugot nga ang unos sa inyong kinabuhi may hinungdan nga mausab ang imong pagdaig. Kundili sa panahon nga lisod iday kay sakit kayo, bugsa imong kaugalingon murag si David ba? Kinumdum ka ni David. Ingon si David, bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless His holy name. Because maybe this time David nagstruggle siya. Siguro ani nga time igsoon si David igsoon walay mudasig niya. Siya na lang nagdasig-dasig sa iyang kaugalingon. Amen. Daigang Ginoo igsoon sa panahon nga lisod idaig. Sa panahon nga imong awitan siya, simbahon siya. Di siya nga dili unta angay kay sakit kay imong gibati igsoon. Nay pinasahi nga himuon si Lord sa imong kinabuhi. Sama sa gihimo na hitabo ni Pablo ug ni Silas. Di unta to angay idaig nila. May pay matug sila ato kay ngano man hapit na tungang gabi unya aside from that puno sila sa bunog, samad. Stress sila physically, emotionally stressed po sila. But still, Paul and Silas choose to worship God. Instead nga mag-worry, mag-uol, mabalaka, murag kita. No. Amen. Mao ni dapat makakaton ta. Once, mga igsoon, makakaton na ta ani, mga butanga. Kung makakaton na ta sa pagdahig sa Ginoo, taliwala sa unos. Kung makakataon na ta pagluhod, pagpuasa, pagambo, bisan sakit kayo imong gibati, kay gitraidor ka, naibuhaton si Lord sa imong sitwasyon. Basin, naiusa sa imong pagampo nga dugay ra, ihatag sa Ginoo. Kana kung kamaota, makakataon ta pagdaig sa Ginoo, taliwala sa unos. Amen. Timani igsoon, mauni, walay unos nga naginusara ka. Matag unos nga atong masugatan kasama natin ang Dios. Dili kadalhon sa Ginoo sa unos nga biyaan ra. Malunod ka diha. Amen.
Once dalhon ka sa Ginoo sa usa ka lisod nga sitwasyon, nara na siya diha nagpahipi. Kinumdum mo itong mga apostol, mga disciple niya. Iyang gidala sa dagat, manabok daw sila. Pero kay bao siya nga naiunos. Pero nara siya nagpatugtog. Ang punto nako, dili ka ihatod sa Ginoo sa lisod nga sitwasyon nga pasagdan ra. Once dalhon ka sa Ginoo, itugot na sa Ginoo nga sitwasyon. Naa siya diha. Sangpita lang siya, narana diha usay magpadugay-dugay na siya da kay kaning Ginoo gud sa akong experience no, marumaro po na siya usay, murag patriling-triling, pero naa gud magpawa na siya pero naa na siya. Una-una ra nimo nga murag wa pero naa gid na siya. Kay kung naa si Lord, naa gid na di mahitabo nga mahubsan ka. Ang sad sa Ginoo mga igsoon, walay makulang ka nato. Dili ta niya pasagdan, dili ta niya biyaan. I will supply all your needs according to His riches. Amen. Na si Lord. Mo na mga igsoon nga nakadungog mo ni nga mensahe. I pray and I declare that this message maghimo mo ni makahimo na tog maghatag na tog motivation nga sugod karon magdaig nako sa Ginoo taliwala sa unos. Sugod karon di na ko may ubos kung magbikil mi sa akong hinigugma kung sawa kong bana. Di ko mo balibad sa assignment ni pastor. Kay usahay mangluod ko. Say di ko kasimba, di mo prayer meeting kay nasakitan no. Si Pablo, si Silas mga igsoon. Nagakaton sila pagdaig sa Ginoo taliwala sa unos or nakahimo sila pagdaig sa Ginoo. Pagsimba sa Ginoo bisan sakit ang ilang gibati taliwala sa unos tunga-tunga sa gabi. Nga naman, kay naanad manggod sila nga ang ilang kalipay na sa Ginoo. Wala nagbase ang ilang pagpangalagad sa Ginoo, ang ilang pagpagamit sa Ginoo, ang ilang pagministry, wala nagbase sa pangitabo sa palibot. Wala nagbase, dili kontrolado sa mga circumstances. Kay kung kita igsoon, nangalagad tas Ginoo karon, okay? Nagpagamit tas Ginoo, kung ang atong kadasig nagbase ragali aning palibot, di ka kalahutay. Ma-discourage ka. Amen? No? Dili ka igsoon mulungtad sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Apan kung ang atong kalipay, ang atong kusog igsoon, atong kadasig igsoon, si Lord ang source, then walay tao, walay sitwasyon nga makadisappoint na to, makapaluya na to sa pagpangalagad sa Ginoo. That way, makakaton ta diha. Pagsayaw-sayaw, paglukso-lukso igsoon, taliwala sa mga unos sa atong kinabuhi. Ug sa diyang makakaton na tapagdaig sa Ginoo, taliwala sa mga unos. Makasinati ta diha ug pinasahi nga breakthrough, panalangin, milagro. Signs and wonders. Igsoon kaning naglinog, dili ni basta-basta milagro ni. Kay imagine nga tangtang ang kadina, ang mga trangka, mga bugto, ang mga talikala after Paul and Silas worship the Lord. Meaning na ani kay bulungan ni nga butang. Ang meaning ani kay bulungan nga butang. Talagsaon nga pangitabo ang nasinati na experience sa gwardiya atong prisuhan. The same nato. Kung gusto ta makasinati igsoon og talagsaon nga milagro, kay bulungang butang gikan sa Ginoo. Panalangin igsoon nga dili nimo ma-explain. Pareha ni nga mong nasinati karon igsoon no? Ako igsoon kadaghan ako nakasinati og mga milagro breakthrough. Kani sad among nasinati karon igsoon di ko katuo kaning tiles na mo sa church. Basi na nagtan-aw siya diri. Oh, nagtan-aw gito sure ko. Or naminaw to or mag-replay no. Kaning tiles na mo sa church igsoon dugay ra mi nagampo ani pero naaday gipadayigan sa Ginoo nga usa sa followers diri. Nga sila mo tiles no. Imagine na yung mga Domingo nga magsimba ta abuga kayo gigwantar gid bahala kada abog dahi po sa Ginoo. Na usay magwali ko igsoon niya unos bitaw ang hangin sa front ba sa tuang entrance door. Kusog kayo. So ang abog padung nako mahilamos ko sa abog. Wali kay po bahala ka Ginoo. No? Kani rin igsoon kung wa day makapapugong sa imong pagpagamit sa Ginoo, imong pagdayeg sa Ginoo. Bisag ma-distract nung taka dapat pero di jud ka magpa-distract bitaw sa pangitabo nay milagro. Imagine sila dai mismo gisultian sa Ginoo magtiayon ni di na ko na isulti. Sure ko naminaw sila no. Nga na bitaw niya. Nga nalipay nga nagatabang. Wow. Mao ni karon after this magpalit na mi og tiles. Grabe no, grabe ka maayo sa Ginoo. Resulta na kanang kamahot mo daig sa Ginoo panahon sa unos.
O gipakyaw nila igsoon, no, dako-dako pa yan ang kuan mo kay dako-dako man itong church day, dako ni ang hawanan pero kanang dako na to gamay ra kay na sa Ginoo. Mas dako atong Ginoo. So nga na bitaw kay nay breakthrough, nay milagro, nay kay bulungang butang once makakat-on ta pagdaig sa Ginoo. Taliwala sa unos. Igsoon unsa may unos nimo karon? Unsa may mga giants nimo ron mga problema, unos na. Kay lahi man ang unos ug hangin, unos kusog na gina. Unsa man ang imong giantos karon, unos na nimo. Ayo itugot nga maapektuhan imong pagpangalagad sa Ginoo. Ayaw itugot nga maapektuhan ang imong ministry ang ipabuhat sa Ginoo. No! Kung dili tamakin ang unusan na pagsayaw-sayaw diha. Paglukso-lukso diha igsoon. Pagdaig sa Ginoo taliwala sa unos. Kung imo nang buhaton igsoon. Then believe me, ka-experience na ko nan how many times I've experienced it. Na breakthrough, na buhaton si Lord nimo sa imong pamilya baron sa imong trabaho. Na buhaton si Lord sa imong kinabuhi. Amen. So, ang message ni Lord this morning is kinahanglan nga magtuon ta. Magsayaw-sayaw, kauban sa Ginoo. Presence ni Lord, taliwala sa unos. No? Kay, sama sa kong gingon ginaigsoon, wa masad kay angay kadlukan, kabalakan kay walay unos nga gitugot sa Ginoo nga wa siya, naasan na siya. In your every battles, in your every struggle, in every giants nga atong giatubang, kauban na to si Lord. Remember David? Wa si David ning atubang ni Goliath nga naginusara. Ingon gali siya nga ang makig-away daw niya ang Ginoo. Amen. In every season, in every situation, in every storms, in every tornado basta itong kinabuhi, si Lord nag-uban gina nato. Again, before na ako ni-end, wala ka gipasinati sa Ginoo na igsoon. Ug dili kadalhon sa Ginoo sa lisod nga sitwasyon sa imong kinabuhi nga pasagdan. Kung asa kadalhon, nasa na siya nag-uban-uban, ang iyang grasya nag-uban sa na. Amen. Daigang Ginoo. Come on. Let's worship God. In the midst of every storm, let's worship God. Awitan, simbahon, ayaw itugot igsoon nga kontrolado ka sa palibot. No, way laing mo control na to si Lord. Amen. Si Lord. And after we worship, we praise and worship Him in the midst of every storm, then miracles will happen. Amen. Timanig soon, ang Diyos ni Habakuk, ang Diyos ni Pablo ni Silas, mausab ang Diyos nga atong gisgutan karon, atong gilagaran karon. And still available ang iyang milagro. Ngano man pastor, ingon sa siyang pulong Hebrews 13:8, He is the same yesterday, today and forever. Kung gihimo ni niya ni Pablo ni Silas, himuon sa niya sa imong sitwasyon. Kung makakaton ka, pagdaig sa Ginoo, taliwala sa mga unos. Let's pray. Father in heaven, thank you, Lord. Thank you so much for your very comforting word this morning. Salamat kay Ginoo. Imo mi gipahinumduman nga walay unos nga naginusara mi. Kung dili tanang unos nga imong gitugot naa ka kauban namo Ginoo. In every season wala minimo biyae Ginoo. Hallelujah. Thank you Lord God. So Lord, I pray nga makakaton na gid mi Lord God. I pray Lord nga to all of the viewers nga dili gid mi matinag Ginoo. Dili mi basta-basta maunlod, malunod sa mga unos, but Lord God, from now on we're gonna worship you. We're gonna praise you Lord God in the midst of every storm Ginoo. Dili mi mapiktuhan sa mga pangitabo sa palibot. Unsa man ang unos namo Ginoo. Financial ba, problema sa pamilya, paglutos, unsa man nga mga pagsulay Ginoo. Balatian ba Lord God. Unsa man ang unos sa tabangi mi, tudloi mi nga magdaig taliwala sa unos. Sama sa imong alagad nga si Habakuk, sama sa imong alagad nga si Pablo ug si Silas Lord God. They choose to praise you, they choose to worship you. Taliwala sa mga unos. Kay after that, like what happened to Paul and Silas, na pinasahi nga nahitabo Ginoo. Kay sa dihang magdaig mi Ginoo, panahon sa unos Ginoo, mao din na ang moment nga pinakagusto gipangita nimo Ginoo. Kay na kay gustong himuon is something different, miracle nga wala pa namong nasinati. Thank you for your word, Holy Spirit. Thank you for your presence. Salamat sa boldness karon nga imong gihatag kanamo Lord. Nga sugod karon dili na mi gusto Ginoo, dili na mi mutugot Ginoo. Nga kanunay lang mi mapildi sa yawa, kabuangan lang mi, katawaan mi Ginoo, duwan-duwaan lang mi.
But from now on, I declare it in Jesus' name. Bisag unsa nga unos nga among masugatan, Ginoo, di mi makusok-kuso ni malunod, di mi maanod, dili mi madala, kundi magsayaw-sayaw mi, Ginoo, taliwala sa unos. We worship you, we're gonna praise you in the midst of every storm, Lord God. In Jesus' mighty name, uban sa imong tabang. Salamat, Lord, dalaygon ka sa walay katapusan. I pray nga dili ni siya mulabay nga kawang, kundi mamunga gining pulunga, kani nga mensahe sa among kinabuhi, Lord God. In Jesus' name. And Lord, I continue to pray to all of the viewers right now. Wala ko kaila nila, Ginoo. Although, maybe ang uban, kaila ko nila, but majority wa ko kaila nila, Ginoo. Wala sa ko kabalo sa ilang sitwasyon karon, tinuod nga kahimtang sa ilang kinabuhi. But Lord, you are an all-knowing God. And you are omnipresent, meaning you are present everywhere, in every situation nila. Aware ka. In every details of their lives, aware ka, Ginoo. Walay matago, walay malilong nimo. So Father God, I pray, ingon nga imong ubos nga lagad, nagahangyo ako kanimo, Ginoo. Tagaig solusyon ng ilang problema, tagaig kasulbara ng ilang problema, Ginoo. If there's anyone nag-need sila financial, nag-need og kaayuhan sa balatian, nag-need, Lord God, og kaluwasan silang tibok pamilya, nag-need og peace, nag-need nga ma-restore ang ilang kadasig, nag-need og tinud-anay ng kabag-uhan sa kinabuhi, Lord God. Wa ka mausab. Right now, I pray, Lord, mamuhat ka silang kinabuhi. Tuguti, Ginoo, ang imong milagrosong kamot mulihok sa ilang sitwasyon karon. In Jesus' mighty name. Ug akong gibungkag tanang espiritu sa pagduha-duha, espiritu sa pagkaway pagtuo. I break it in the mighty name of Jesus Christ. Mupuli ang pagtuo, mupuli ang kaisog in the mighty name of Jesus Christ. Ang confident from you imong ihatag, Lord God. Again, I pray, Lord God, ng imong milagro, imong ipa-manifest sa ilang situation karon. Milagro nga sigun sa ilang gipangandoy o gitinguha. Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Thank you, Lord. Salamat kay Ginoo. We claim your promise in the book of Jeremiah 33:3. Kung ikaw nga among sangpiton, mutubag ka. Ug dili lang kay mutubag, Ginoo, nga mutubag-tubag lang, kung dili magpakita ka. Ug dagkong butang nga wala pa namo na sinati. We claim that, Lord God. We claim your promise kay ikaw ang nagsultig. Diyos ka. Dili ka tao. Ug once ikaw musulti, madugay o madali, matuman gud kini. According sa kung unsa mi katakos, Lord God. So Lord, again, salamat. Salamat sa milagro, Ginoo. Niningtak na among dawaton ang milagro. Dawaton namo, we receive it right now by faith. Among dawaton ang kadaugan, kay bulungang butang, katubagan sa among pagampo among dawaton. Uban sa dakong pagtuo. Mao kini ang among pagampo, Amahan, among kining gipangayo, among gipasalamatan daan. Pinagi sa ngalan ni Jesus, nga may among bugtong manluluwas. Amen and amen. A blessed day, everyone, again. Ay, mabunga akong kabuntagon. So, this time, ibalik na ko ang tanan. Himayag dungog sa tumbuhi nga Diyos. He alone deserve all the glory. Thank you, everyone, for being with me. And I declare, as always, I pray that today is gonna be a blessed day, a fruitful day. All the works of our hands, i-bless ni Lord. And every step of your way, I declare miracle. And dili ro matapos rong adlaw nga di mo panalanginan sa Ginoo in Jesus' name. Tanang mga OFW diha, ampingan mo sa Ginoo, sapnayon mo sa Ginoo, paboran mo sa Ginoo. I declare favor sa inyong mga amo. Ug sa tanan nga mga amo na diha, I declare blessing pagyud, no? I declare more breakthrough and of course favor from the Lord in Jesus' name. So that's all for this morning. See you next time. Busy jud kay karon whole day. Anyway, again, sa wa pa maka-follow ani nga page. Unya nagkatan-aw ka karon, please follow. Kay diri ko mag-live kanunay Mabungahong Kristohanon 2.0. Lahi ni bag-o ni nga page and ako sa ning i-download kay 30 days na ni. And then after 30 days, automatically ma-delete siya. So ako ning i-upload sa to ang YouTube channel. And ang pwede mo subscribe kay daghan tag mga followers diri igsoon nga ari sila tigpaminaw sa YouTube kay hangtod matog daw magsige sila headset, magsige paminaw hangtod makatulog kay sa YouTube magud mga igsoon pwede ra i-save nimo ang mga videos dali ra.
So ako na siyang i-download, i-upload na to sa atong YouTube channel ng Mabungawang Kristohanon. Ang link na sa caption na nga live. Free to subscribe. Again, thank you kay Star Senders na nag-send 100 bilan 51 stars. Thank you. Thank you. Mga subscribers, thank you kayo, no? Again, I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para ma-blessed sila dili kay kamura. Okay? Ampo, ampeng, abante. To God be all the glory. See you next time, mga igsoon. God bless.